The popular American preacher Billy Graham once said, "The greatest legacy one can pass on to one's children and grandchildren is not money or material things accumulated in one's life, but rather a legacy of faith." Ang pinakabililhon ko noong abutang atong mapasang adto sa atong mga anak o mga apo, dili kwarta o mahalong kabtangan, kundili ang pagtuo. Mga igsoon, nindot ni nga pahimangno, tungod kay kasagaran nga mga tao karong panahuna, kung magplano unsay ibilin para sa mga anak o mga apo, ang ilang hunahunaon mao ang kwarta, yuta o ubang kalibutanong mga bahandi nga ilang natigom dinhi sa kalibutan. Pipila lamang kanato ang magunahuna sa kabililhon sa pagtuo sa Dios nga maura ba untay angay ipasa sa mga nagsunod kanato. Abi ninyo, ang kwarta ug yuta ilang awayan, samtang ang pagtuo sa Dios maoy maghatag nila og kahiusahan. We should pass on the faith to the next generation because they need God in their lives more than they need anything else. Ang Dios mao'y pinaka-importante sa kinabuhi sa tao, labaw sa tanang mga butang, ug kontinuod tang nahigugma sa atong mga anak ug mga kabataan, angay natong ibilin o ipasa kanila ang dako ug ligong pagtuo sa Dios. Diya sa unang pagbasa, from the book of Deuteronomy, chapter 6, verses 4 to 13, nadungog nato si Moises nga nag-ingon, "Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugma ang Dios at ibuok ninyo kasing-kasing kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo. Itudlo kini sa inyong mga kabataan." For Moses, the greatest of all commandments is to love God with all your heart, soul, and strength. And this must be taught to children from one generation to the next. How? Recite them to your children and talk about them when you are at home and when you are away, when you lie down and when you rise. Bind them as a sign on your hand, fix them as an emblem on your forehead, and write them on the doorpost of your house and on your gates. Mga igsoon, para kang Moises ug sa mga Hudiyo sa karaang panahon, ang pagtuo ug paghigugma sa Dios mao'y usa ka butang nga himuon gayong sentro ug pinakabililhong bahin sa kinabuhi. Usa ka butang nga dili mahimong kalimtan. Mas maayo pa nga malimtan nato ang tanan, dili lamang ang pagtuo ug paghigugma sa Dios matagtakna o matag-adlaw sa atong kinabuhi. Pagkanindot. Mga igsoon, kung kining maong kasuguan ato gihapong hatagan og bili karong panahuna, sigurado ako, wala nay anak nga mayawaan o masudlan og daotang espiritu. Kung ang atong kinabuhi puno nato sa Dios, unsa pa may lugar sa yawa? Kung ang atong panimalay puno nato sa Dios, unsa pa may lugar sa mga daotang espiritu? Kung ang atong kinabuhi puno nato sa Dios, unsa pa may lugar sa daotang hunahuna ug buhat? Ang Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Matthew, chapter 17, verses 14 to 20. Naghisgot mahitungod sa usa ka amahan nga nagdala sa iyang anak nga gihasol pag-ayo sa demonyo. Patulon siya ug tungod niini makadaghan ng higayon nga siya nahulog sa kalayo ug tubig. Ang maong bata gidala sa iyang amahan
ngadto kang Hesus aron mamaayo. He is a picture of a deeply troubled, spiritually wounded child. Mga isoon, pila man ka mga ginikanan karon ang naproblema sa ilang mga anak. Pila man ninyo diha ang adunay mga anak nga murag nasudlan og daotang espiritu. Dili tingani literally nga na-possess by an evil spirit. Pero kanang adunay kinaiya og linihukan nga walay batasan, walay pagtahod, walay gugma, nga murag yun og giyawaan. Mga isoon, kung ugaling aduna kita'y ingon aning problema, manginahanglan kita kang Hesus nga mao'y mutabang kanato sa pag-ayo sa atong anak. O kung dili ta gusto nga kining butanga mahitabo sa atong mga kabataan, kinahanglan ato gyud silang dalhon ngadto sa Dios ug atong pailhon kang Hesus. Di sa Ebanghelyo, sa Hesus miingon, kung kamo adunay pagtuo nga sama kadako sa usa ka liso sa mustasa, makamando kamo nining bukira, balhin didto ug mubalhin kini. Makabuhat kamo bisan unsa. Mga igsoon, ang pagtangtang ug bukid mao'y usa ka panultihon sa mga Hudiyo nga nagpasabot pagtangtang ug kalisdanan. Gigamit ni Hesus ang maong panultihon aron pagtudlo sa mga tinun-an nga kun mag-ampo ang tao uban sa pagsalig sa Dios, mahimo niya ang pag-atubang sa mga kalisdanan ug ang pagsulbad sa mga suliran. Ang liso sa mustasa gamay kaayo, apan aduna kini kalidad nga mahimong dakong tanom nga maghatag unya og kinabuhi og landong sa mga tao ug mga mananap. Sa paggamit nining maong hulagway sa liso sa mustasa, gipasabot ni Kristo kanato nga dili lamang ang gidak-on kundili ang kalidad sa pagtuo mao'y importante. Unsa man nga matang sa pagtuo ang ania kanato ug buot natong ipasa sa atong mga anak. Abi ninyo baguhay lang dunay batan-on nga babae nangutana nako, Bishop, tinuod ba ning sukob? Sukob. Gusto na di siya magminyo. Apan gididaan sa mga ginikanan. Kay lagi, sukob. Dili man kuno maayo nga maminyo ang duha ka anak sulod sa usa ka tuig. Sukob. Kay kun buhaton kuno kini, adunay daotang mahitabo sa pamilya. Mga igsoon, mao ni gitawag og patuo-tuo. Dili pagtuo. Hinaot nga ang atong ipasa sa mga kabataan, kanang tinuod nga pagtuong Kristiyano. They need it more than they need anything else. Ang patutuo, magdalag kahadlok. Ang tinuod nga pagtuo, maghatag og kaisog. Don't forget that. And we always remember this. The greatest legacy one can pass on to one's children and grandchildren is not money or material things, but faith.